ko'y gusto sa imo ha. Unsaon man ang akong gibati diri Kimi, dili na ko mapagawas. Kasi yung rana imo ha, problema ipapilit na sa dingding. Kimi? Kimi? Kisa man na, lah, si Kardong. Unsa may ato ya? Ay G, na si Kimi di ah. Ay si Kimi. Ay saha ako sang tawagon. Kimi! Oh, unsa man? Na si Kardong diri og gipangita ka Kimi. Ha, si Cardong? Anong niabot man na diri ah? Ambot kay ikaw man ang gipangita niya. Unsa naman po di ay tuyo aning kardungan eh? Kadali lang, padulong na ko. Pagdali diri kinagunat sa imo. Oh, ikaw na po, nang naabot naman po ka diri ah. Alangan Kimi, gipangita jud ti ka ug asa ka nagpuyo karon kay dili man gud ko mahimutang sige kunahuna sa imuha Kimi. Nganong maghuna-una man ka sa kuha, igunsa di ka. Uy Kimi, in love ba yan na sa imo Kimi? Wako'y labot. Ha? Ano aming kilabot niningan gani na siya diri kay ikaw ang tuyo niya. May pay mong amiga Kimi, nay concern sa kuha, ikaw wala jud kay concern sa kuha ba. Abi nimo Kimi sultihan di ka ug unsa kalisod ang ako ang nagian diri naka slide slide in taon ko nga makaanahan ang jud ko diri tapos pag ana na ko diri mao ra na akong madunggan sa imuha, wadi ka maluoy sa kuha Kimi. Anong maluoy man ko, gisugo ba di ka man eh, diri ah. Wala man, di ba? Tama bitaw siya Kimi. Lisod ba ang dalan dito sa baba? Wako'y labot. Dili jud ka maluoy sa kuha Kimi. Kita gatong pinakatumoy nga buntod Kimi. Diha ko mismo nagsugod para lang jud makaana ko diri sa imuha tapos inganani lang ako madunggan nga istorya para sa imuha. Wala ko'y labot ug asa pangagi ka. Unsa di tuyo nimo sa kuha? Isa ra man jud akong tuyo sa imuha Kimi. Sugtan na lang gud ko para mapagawas pod nako ning ako ang gibati sa imuha ba. Sugtan na Kimi. Dili lagi ko. Unsa na imong gibati iya? Bitaw Jay, oy, og kahibalo lang ka og unsa ang akong gibati kang Kimi. Pila na katuig ang ako ang inantos, wala gid nako gipagawas kay gusto na ako. Kay Kimi ra nako ipagawas ang ako ang gibati kay lisod kaayo nga sige rag pugong-pugong aning gibati nako. Oh, mao ba kuya dako gyud ay kag gugma kang Kimi di ay dili ka maluya na sa iya ha Kimi na sige ra siya anto sa iya hang gibati. Ay basta, di jud ko. Ako kuya nakasabot man ko sa imuha ayaw lang pug imuhang gibati. Pwede ra man na nimo ipagawas sa lain. Aw, og pwede lang nako ipagawas sa lain, dugay na nako ni gibuhat pero unsaon ta man si Kimi ra man jud ako ang gusto nga mapagawasan ani akong gibati. Paghilom di Cardong, may pagmuli ka dito ah. Wala lagi ko'y gusto sa imo ha. Unsa man day mong gusto sa usa ka lalaki nganong dili mo ko nimo magustuhan? Pag muingon gani kung may ko'y gusto sa imo ha, awa na dayon diri ah. Pakyas gyapon day ang akong pag-anhi diri nya unsaon man ang akong gibati diri Kimi dili na ko mapagawas. Kasi yung rana imo ha, problema ipapilit na sa dingding. Aw, og papilit lang atong istoryahan, dugay na nako nagidabuhat noon sa man taon na siya oy. Nya nga nang magbalibalik pa mga diri ah. Alangan. Sige ra man ko sige pagawas dito ah. Unya mao gani ni anak ko diri ah, karon. Kay gusto na ako nga sa imuha na ako ipagawas ang akong gibati lang ko kay lisod kaayo nga sige ra kog pugong-pugong lain kaayo nga dito ra na ako sa dingding ipapilit. Bahala na diri ah ba. Ana na di ka karon di ay mo na di kong palayason di ay. Hunaw na kimi og pila ka buntod ang ako ang gisaka. Sige ra ko ka-slide sa akong motor perting luya sa akong motor in town kimi. Unya karon mao ra ni imo ra kong palayason ay pagkanhan ako diri ah. Gisugo ba di ka? Saka na dito. Ang ako ara kimi gusto ra na ako nga ipagawas na ako akong gibati sa imo kay dugay na ko sige panguyab sa imo pero wa gyapon ko nimo sugot guwapa jud ko nimo gipais ko sa una hantod karon wa gyapon ko nimo gihatag ang chance para sugton. Pawa na gani diri dili lagi ko sa imo ah. Dili jud ka maloy sa kuha. Di ko sa imo ha lagi. Stila ni style ni mulakaw na lang ko eh nana manggaling ka. Sige lang. Kag imo. Sige lang Kimi kay balikan ka pun di ka puhon. Gusto na ako nga makuha di ka. El Tiig balik diri ah, di na ka makabalik dito sa inyo ah. Kita na. Luya ato Kimi wa man nimo gipasugot si Kardong. Wa ko'y labot anang Cardong. Matigulang na lang ka dili lang gyapon nga katilog lami. Kay nga nakatilaw na day ka. Wala pod. Oh, edi pareho na ta.